and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Harold! Katapatig naong sa una sa high school pa ta? Gabihang description ay. Batik yun now. Well, Did I offend you? Oh, sorry. Ba't ka ato lang ka to dili ba? You were young. But now nga nag-mature ka na? how do you find me? How do you find me now? Nga, matured na ta, Madeline. Mahimo naman kong makapaduol ni mo. You are such a tempt. Ama? I'm still single. Oh, well, ako sab. But may hinigog man ako. Oh, I could tell. Really? Giyosa mo pag siguro nga may hinigog man ako. Ang maniyag kasama ni mo, dili bahutdan og lalaki, Madeline. They come after you. I will take that as a compliment. Wahi na usab. Ikaw pagyapon ang kanhing Madeline. The beautiful and seductive Madeline nga akong nabuhangan. Oh, that was straight, huh? Magliko-liko pa ba ko? Niya ka na sa kong atubangan. I waited too long to say this again, Madeline. All those years, wa pagyapon ko malimot nimo. I never knew nga tamis kadiay kaayo, dila. Kay wa ko nimo hatagi og kahigayunan kaniadto. Kay lagi. Batikog na. Oops, sorry. Pero mga patanon pa kita adto, Harold. So you mean nga karon nga matured na ta? Dawato na ko nimo. Didn't you hear me say nga may hinigog man ako? Loud and clear. Then, Nakabati ka na ba anang ilang gingon nga mailog pamanggani ang yuta nga may titulo na? Ikaw pa ka nga daga pa. so, you're saying you're pursuing me? Dili pa ba obvious? Oh, ay, baby, you're here. You seem to enjoy each other's company. Baby. Cesar? Ikaw na ba ka na? Nakaila ba ko nimo, pre? Nakaila kayo? Really? So, yun sa natos pagkaila? Baby, si Harold. Remember Harold in high school? Katagaling. Imong sumbagon sa dakong kasayon kung suguon ka na ni Madeline. Oh, ikaw? Ako? Kumusta na, Cesar? So, kamo day gihapon? Yes. I'm glad nga wa ka day mailog sa uban, Madeline. And I'm so glad nga wa mailog si Cesar sa uban. For now. Unsa? May kaila kong nakitaan. Excuse me, dolon ko na. I'm glad nga gikikita ko kamo pag-usap. The pleasure is mine, Harold. Pero pagmantay, kay usa ning mga adlaw, ilugo ang tikakika niya. Excuse me, Cesar. Kaganina pa mong nagka-istoryanay? No, not long enough nga naabot ka. Mo ba? Dako na kayo siya kausaban, no? Wala ko kumakaila niya.
Mm. Pero, Pero, ansa? ambot. Murag wa man ko'y salig sa iyong panagway. Baby, are you jealous? Wa man. Yes, you are. Basta. Gusto na kong likayan nimo siya. Fine, kung maimong gusto. Pero nga na ba nadugay ka man? Nadugay ka sa pag-abot. Nasayod ka pang gisapot na ko kaganiha sa pagpinaabot nimo? Sorry. Naflatan ko. Oh, sorry. So, unsa may nailisa na nimo? Oh. Misamot ni noon siya kagwapa karon. Madeline, ano bang ikaw man lang ang bugtong babae nga gustong tanaw ng tutukan ning akong mga mata? Bugtong ikaw lang ang babae nga makapabuhi sa tanang nahikatog sa akong pagkatao. Shit. Bisan gikan din hisalayo kung magtanaw ko nimo. I am having a boner. Ug matinud-anon ko sa akong giingon nga ilugon ko ikaw gikan niya ng Cesar. Karon, nga naa na si Jane nga mubuhat sa akong mga plano. Dili na unya lisod alang dako na mailog ka. Ang gikinahanglan ko lang buhaton, maong nga ipalayo ka gikan ni ng Cesar. Ug mawa siya sa himpit sa imong kinabuhi. Oh. Don't worry, baby. By this time, dili ka mag-inusara. You will never feel empty because I will fill it in. Andam kung ubanan ka kanunay sa langit, Madeline. Hikalimtan mo lang ka na si Cesar. Madeline, ubay-ubay na ka nang nainom nimo. No, I'm okay. Waiter! Enough. Gusto na si mo pag-inom. Unsa ka ba? Be such a spoiler, baby. It's a party. We need to enjoy. Last shot na lang. Last. Okay, one last. Oops. Marag nadungagan na ang sus sa kong pantog. I need to dispose this. O, tana. Kubanan taga sa comfort room. Okay, let's go. Lisa, Oh. Gitawag ka ni Daddy. Missing niya siya nga paduulan ka. Pero makapaabot ka pa ba? It's okay. Ako na lang maado sa comfort room. I can still manage. Duulan na lang muna si Daddy. Are you sure? Yep. Sige. But be careful. Thank you, baby. Oh. Oh, shit. Abi ba na ako? Huwag ba ko maigo sa kong giinom? Pero nganong, marag may barag man ko sa kong pagbarog gikan sa bar. I need to settle down or mahawas-wasan ko. Magawas na ko gikan din sa cubicle. Ay!
Did I scare you? Ngayon naman ka din eh. It's a ladies' room. Nasaan ka? Actually, wah. Tuyo kong miso din eh. Oh! Ay, ako ging na nga mulingkod na ka mangihi ka ron. Oh, mawa ka na hinahitabo ni mo sakad nga gibasted ka? What? Oh, Harold. Don't give me that smile. Why? Do I intimidate you? No way. No one intimidates me. And definitely not you. Really? Hey. You are being so close. Abi ko bang dili ka ma-intimidate na ko? Ganong dili ka man makasungasong. Gamututok na ko. Day. So, nagtuo ka maka-intimidate na ako? Here. Mo ba na yung gusto? Nga mo tutok ko niyo mo? Here. Kitutukan ta na ka. And we are so close. I can smell your breath. So, I wanna kiss you.